Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan ug happy preparation day. Ang atong hilisgutan karong September 26 giuluhan og ang mga balaan magaangkon sa gingharian. Ang atong teksto makita sa Daniel 7:18. Apan ang mga balaan sa halangdon uyamot mudawat sa gingharian sa walay katapusan, bisan hangtod sa kangturan nga walay katapusan. Kapaglaom, ang Dios walay laing dadon sa langit apan kadtong mga tawo nga nahimong balaan dinhi sa yuta pinaagi sa grasya ni Kristo. Sila kinsa nga nakit-an niya nga nagkinabuhi nga sama kang Kristo. Sa dihang ang gugma ni Kristo mao ang nagauban nga prinsipyo sa kalag, atong masabtan nga kita natago uban ni Kristo diha sa Dios. Sila kinsa pinaagi sa pag-ampo ug pagkamabinantayon og gugma nagabuhat sa mga buluhaton ni Kristo, nga ang Dios maglipay uban sa pag-awit sa dihang makita sa Ginoong kinaiya sa iyang pinalanggang anak nga nadayag diha sa iyang katawan. Mas dako ang iyang katagbawan ug kalipay diha kanila. Ang Dios mismo ug ang langitnon nga mga manulunda magakalipay uban kanila diha sa pag-awit. Ang nagatuo nga makasasala gipahibalo nga inosente, samtang sala gipahamutang ngadto sa kang Kristo. Ang pagkamatarong ni Kristo gibutang huli sa nakautang, ug diha sa iyang ngalan sa sulatanan sa balanse na hisulat gipasaylo kinabuhing walay katapusan. Kamo ang tigpananom sa Dios sa mga tawo nga adunay kalipay diha sa pagpananom diha sa tanaman. Mao usab ang Dios nagakalipay diha sa iyang nagatuo nga mga anak nga lalaki ug babaye. Ang usa ka tanaman nagkinahanglan sa kanunay nga pagtrabaho. Ang mga sagbot kinahanglan ibton. Ang bag-ong mga tanom kinahanglan ipagawas. Ang mga sanga nga paspas kaayo mitubo kinahanglan nga putlan. Mausab ang Ginoo nagatrabaho diha sa iyang tanaman. Iyang atiman ang iyang mga tanom. Dili siya malipay sa bisan unsa nga mga kalambuan nga wala nagapadayag sa mga grasya sa kinaiya ni Kristo. Ang dugo ni Kristo mao'y nakahimo sa mga lalaki ug babae nga bililhon nga giatiman sa Dios. Ang ubang mga tanom hilabihan kaluya nga halos wala na kinakinabuhi ug alang niini ang Ginoo adunay pinasahi nga pag-amuma. Kapaglaom, sila nga nakasulod sa langit mao lamang kadtong sa panahon sa pagsulay nakaumol sa usa ka kinaiya nga nagaginhawa sa impluwensya sa langit. Ang balaan dito sa langit kinahanglan una nga mahimong balaan dinhi sa yuta. Mag-ampo kita. Dios ug mahigugmaon namong Aman sa langit, naghinaot kami nga imong dad-on ngadto sa imong dad-on ngadto sa imong langit. Busa balaan na kami dinhi sa yuta pinaagi sa imong grasya ug tabangi kami nga magkinabuhi sumala sa imong anak nga si Kristo. Amen.